nako akong kalawasan pinaagi sa proper diet, exercise, ug MX3 capsule. Food tested and proven na may alpha, beta, ug gamma nutrients. God's grace is always sufficient. And as for my physical body, I am confident with my trusted one, ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac, ang tunay germ knockout action, kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay masalada, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay masalada, mas protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. GSM Blue Mojito, oh, Engine Bolero. GSM Blue Margarita, at may light gin pa. GSM Blue Mojito, oh, choice namin to. Drink responsibly. Ready to choose what's true? Tilawi ang tinuod nga lami sa imong paboritong cocktails na nakuha kaayo sa GSM Blue. Chill ug enjoy sa mga flavor sa mojito, margarita, gin pomelo, ug naapay light gin. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 17 o 23, doon na tayo mabasa nga silutan sa Dios ang mga tao nga nagkaon og mga mahugaw sama sa baboy o kung sa patong gipasabot nga mga mahugaw niadto sa Old Covenant, no, sa daang kasabutan pa na nga mando, silutan sa Dios ang mga tao nga nagkaon og mga mahugaw sama sa baboy. O gusab diya sa Isaiah 66 23, ang adlaw nga igpapahulay ipadayon yun na, no, bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga suking tigpaminaw sa kahayag sa pagtuong Katoliko, din kining inyong sulugoon, Silver Dondoyano Sr., mao gyapon makikuban kaninyo. No? Kauban sa atong mga amigo, kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab kasamang radyoman tak sa Ilumba, o atong pasiunang pagtimbaya, no, sa gihapon sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyag yung tibuok staff dinhi sa mao nga sibihanan, no, istasyon sa RMN Dipolog, both gyud sa AM o FM. Okay.
Ug sige hapon, dili nato kilimtan ang atong pagyukbo sa atong spiritual nga amahan dinhi sa atong dapit, no? Dinhi sa Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Kermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa maong nga dapit. Bisan pa, no, wala masakop sa maong dapit, no? Mga kaparian tanan in general. O lakip na ang atong kanang gitawag na tog Universal Pastor, no, ang atong Santo Papa nga naa sa Roma. Okay. Atong pagyukbo kanila o kaninyo tanang nagpaminaw, no, sa radio, AM, FM, sa live stream, akong pagyukbo kaninyong tanan. O sa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, atong gikutlo ang Isaiah 66:17 ug 23 kay diri ta manukad sa pagpadayon ni ining atong tema karon may labot na sa teaching authority of the church. Ang teaching authority of the church importante kaayo ni, no? Ako sang balik ninyo ang pag-quote yun sa bersikulo diin gikutlo ni San Pablo sa Roma 10:15. Katong nag-ingon siya nga unsaon man kuno pag-preach o pag-evangelize, no, o pagsangyaw kung wala siya gipadala. O sa in English pa, kung wala ba siya gisent. Kung wala siya gipadala sa Dios, saan man niya pagsangyaw? Ang body pasabot ana kung wala siya gisugo o wala siya gi-authorize. No? Ako naman yung na-discuss nga importante ang authority. Kaya kung dili gali nato i-appeal ang authority diya sa atong pagtuon, dili nato ba himuong requirement ba, no? Dili nato na basihan nga igo lang ta mo basa sa Biblia ug unsay nasabtan mao na dayon. Kung kana ragod mo atong hunahon, dili gyud ta kalikay nga mudaghan jud ang relihiyon. Unya, usa raman ka iglesia ang gitukod ni Kristo. So dili gyud na mahimong matinuod na tanan kay usa ra gud ang gitukod, original nga gitukod ni Kristo. Unya, naunsa naman ni atong kalibutan ng pagkadaghana sa relihiyon? Di ba? Nya sa Christianity pagkadaghan, okay, na ay born again, na ay Sabadista, na ay Church of Christ, daghang klaseng Church of Christ, na ay Church of God International, Worldwide Church of God, puros Biblia. Niya wala mag-usa. Unya usara ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Nakaroon kung ang atong basihan sa pagtuon kanarang ato bang unsay nasabtan sa atong pagbasa, mulo mudaghan jud ang tinuhuan. Ngano man kay dili man nagsama ang tibuok nga pagsabot nato sa Biblia. So kay dili man nagsama ang tibuok pagsabot nato sa Biblia, magkabahin-bahin gyud ta. Di ba? Na sa asoy ni San Pablo rapod sa 16:17 sa Roma nga nag-ingon siya likayan kanang mga tao nga mubahin-bahin nato. Usa na sa ilhanan, no, kana bang ang resulta sa wali imbis mag-usa ta sa original church mo mabahin-bahin na hinuon. Di ba? Ang giingon sa atong Ginoo, amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ako usa. Mo bitang pag-ingon niya ni Pedro nga magtukod siya gingherian kun iglesia, wa gyud siya miingog mga iglesia. Singular gyud. Ingon siya akong iglesia sa tupa usara. Unya iya ning gisaaran nga kinilig-on, no, nga kay bisan kuno hanggang haan sa kamatayon o sa Hades dili makadaog sa tupa lig-on. Punan pa sa diya sa parabola, di naghiskot og balay nga tukuron ibabaw sa bato, dili gyud kuno na maguba. Dili gyud maguba, no? Bagpadayon gyud. So atong tanawon dayon sa kasaysayan kung unsang iglesia nga sukad masugdi ni Kristo ni atong unang siglo nagpadayon hangtod karon. Di ba? Mao na ang matuod nga iglesia. Pero kining matuod gud nga iglesia, lisod po nimo ni siya ilhon sa atong panahon karon kung ang atong tan-awon ang iyarang mga apan. Kay kining matuod nga iglesia gibuling-bulingan man siya ho. Parang dili tinuod tanawon.
Murabag, ano ba, no? Pares ba anang bulawan nga atong ihulog sa lapok? O sa kanal ba? Na yun, na bulibura naglapok. Tanawon ni mo, murag di na bulawan, kay di naman sinaw ni mo tanawon. Di ba? O. Pero kay tinuod, magiging siyang bulawan, bisan pag tabunan naglapok, magpabilin gina siyang tinuod. Kana kung kahibalo ka nga tinuod gito, nga bulawan. Di ba? Nya, mao man po na ang nahitabo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa gingherian nga gitukod ni Kristo diri sa yuta. Gihulagway na daan ni Kristo nga dunay tao kuno nga ang gipasabot mao ang yawa, nagsabod po og liso sa sagbot. Dahil niingon bito tong mga tao nga mga tinugyanan dito sa naman sa parabola di ba Mateo 13, 24, 30 nga ang gingherian sa Dios giun sa paghulagway sa Ginoo nga sama kuno nga nakunay tao nga nagsabod og liso sa sagbot. Then ang naapod ang tao nga abot pasabot ang Ginoo nagsabod og liso sa kanang trigo maayong tanom, di ba? So but sabton nga naama po tao nga nagsabod og liso sa sagbot, so nagdugan nagtubo na ay maayo tungod kay tukod man ni Kristo, si Kristo man ang gapuga, siya man ang gatukod nya naapoy sagbot nya diin man gikan ang sagbot, diin man gikan ang apan tungod sa yawa nga nakasulod, di ba? Niingon galitong mga tao dito, nyor maayo mang binhi imong gipugas nganong namay sagbot, mao lagi ito samtang nang tulog mo, pasabot kumpiyansa mo ang yawa nagahigayon pod og sabod og liso sa sagbot. Pasabot ka na mga tentasyon sa yawa, gialaw na gitugot sa Ginoo nga ana-ana sa sulod sa iglesia o sa simbahan. Mao na nga nag-ingon sila nga niyor kwa ibto na to ni. Ibto na to ning mga sagbot kay mga kuan man ni. Wa man nilabot. Oh, mao ning bersikulo hapon sa Biblia akong gigamit nganong dunay mga higayon nganong ang simbahan dili siya istrikto kayo o kanang pag-ibot gani sa mga sagbot o pagtiwalag. Natoy ADD sakop ni Eliseo Soriano nga grupo nga karon gitawag nag-MCGI di lang nako hinganlan, no, akong friend sa Facebook. Ang iyang pangutana, veritas kung tinuod mo nganong di man ninyo ipangtiwalag ng mga daotang sakop sa sulod sa simbahan nga naa man sa Biblia ipangtiwalag. Now ako siyang tubag, niingon ko nga, ang pagtiwalag, authority yun na, gihuptan yun na ang authority sa matuod nga iglesia. Kaya naaman si authority yun to bind and loose. Nagay si authority pagpamasahilo og sala. Oh. Na si authority nga mag-usab og balaod. Sa mga balaod nga ang iyang essence, disciplinary, juridical, ecclesiastical, pwede siya mag-usab-usab diya, no? Kaya ka ng mga ceremonial, sama ng mga pista, sama nga ang mga pista sa karaan gipaundang, Kulusas 2:14-17, pero nganong naapamantay mga pista ron, kini ato mga pista ron bag-o na ni. Under na ni, gipanghimo ning mga pistaha sa authority na sa mga bag-ong namunuan. Kinaman sa Hebrohanon City 12. Kay ilisan ang pagkapare, ilisan sa bang balaod. Amot pasabot ana, ang mga ceremonial essence of the law, kay kadtong sa una, iya man to sa mga karaang pare sa Judaism. So wad-o na to. Kay bag-o naman ang mga pare, na naman ta sa New Covenant. So ang mga New Covenant priests, mga bag-ong pare, pwede na po sila maghimo og bag-ong ceremonial observance. So mao na nga ay mo katingala nganong naagyapon tay pista, pero kana nga mga pista mga bag-o na. Kay naama po tayo bersikulo sa Biblia nga mo back up anang pwede makahimog mga bagong pista ang mga bagong pare sa New Covenant. No. Kadto laging authority sa mga pare. Nasa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot mao man na binding and loosing. Oh. So pwede mag-usap-usap, pwede maglugak og balaod, pwede mo patuman og balaod, pwede mo luag. Sa mga balaod diin pwede mausab. Pero ang balaod moral dili ginausbon po sa mga pare, samaan ng ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw panapaw. Moral man na lo, di po na usbon. Natural na common na siya nga balaod. Di na pang usbon. Ang sabat lang, kining sabat god sa pagtuo nga Katoliko,
dili siya lunlun moral. Moingon bitaw mga sabadista na to mga igsuon nga. Kanang inyo man ang giusab ng Sabat nga moral man na siya. Di ba? Kamu mga Katoliko gatudlo man mo nga di na mausab ng moral. Di bitaw mausab. Ang balaod nga moral di mausab. Pero ang Sabat maayo nga mahibaw na to, dili siya lunlun moral. Naa siya'y kanang gitawag na tog ceremonial essence. Ang ceremonial essence sa Sabat kanang pagpatunong sa adlaw. Ug asa na to na ipatunong ng 7th day. Ang moral yun sa Sabat, giingon raman, sa unom ka adlaw mo trabaho ug ikapito pahulay. Mao na moral lo. But pasabot once a week na agyud tay adlaw sa pagsimba. O adlaw nga igpapahulay. Oh. Di ba? Oh. Now, sa Old Covenant, ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho, kanang unang adlaw po sa semana nga Domingo. Di ba? Oh. Domingo ang first day of work sa mga Hudyo. Sa Old Covenant, gani hangtod karon na pa man gyapoy kanang mga Hudyo nga wa mo dawat sa Christianity, nga padayon gihapon anang Sabado, Saturday. Di ba? Oh, nga ang first day of work nila kana yung Sunday, mao na nga ang ilang ikapito Saturday. Wa tay lalis ana ilan ang gipadayon, di ba? Pero ang moral gyud sa Sabat, wala na siya maghisgot og specific yun nga adlaw nga diha na gyud ta musugod og trabaho. Di ba? Basaha ra gud ang napulo ka sugo. Wa man mag-ingon ang napulo ka sugo nga ang sa paghisgot yun og sa Sabat sa buhat 28 hangtod sa 11, wa man siya mag-ingon diha nga ang first day of work kana pong first day of the week. Di ba? Basaha ra gud ninyo ng command sa Sabat sa Exodo 20, 8 ba na ato sa 11, 12. Di ba, wa gyud maghisgot nga ang first day of work kana pong first day of the week. Giingon na gyud diha nga hinumdumi nga ang Dios kuno ana ni trabaho ni buhat niya ang tanan sa unong kaadlaw sa kapito pahulay. Ang Sabat wala gibase diha sa kana bang week. Nga mayong kag ikapito kaadlaw sa semana. Hinuon ay translation sa Biblia sama atong gikutlo sa akong higala sa abong debate nga iyang gikutlo to 7th day of the week. Pero kung subayon nimo ang mga daghang kayong hubad sa Biblia, dili 7th day of the week ang giingon. Ang Sabat giingon ra unom ka adlaw mo trabaho og sa ikapito pahulay. Pag hinumdum po na nga sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang tanan, then sa ikapito mi pahulay siya. Oh. Mao nang sa instruction niya sa Sabat, ingon na pod nga sa unom ka adlaw mo trabaho ikapito pahulay. Pero wala siya mag-specific gyud diha nga ang first day of work kanang first day of the week. Di ba? Mao na nga ang wala giklaro diha sa moral law ato nang sabton nga ceremonial. Kay kung ang pagpatunong sa adlaw kanus ata mo sugod og trabaho, kuan pa na siya, moral pa na siya, di giklaro unta dihas balaod. Giingon unta diha nga kinahanglan ang adlaw sa trabaho di gyud mausab mo sugod yung tag first day of the week. Oh, Domingo gyud. So kung giingon ana pa paghanay sa Dios, sa di gyud mausab na to ng 7th day. Magkanunay gyud ng Saturday. Pero ngano man na beritas nga nganong giingon ana man sa Dios nga wala siya mo specific gyud og sa moral law nga ang Domingo gyud ang first day of work nga magsige gyud na siya. Nganong wala na gi-specific sa Dios tungod kay tag na god na may bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Na sa Jeremias 31, 31 ug 32. Ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios lahi sa daan. So ato pa naay mga kausaban ni nga kinahanglan ato ning ma-realize sa moabot na ang panahon. Niya sa New Testament gahisgot naman gud og laing adlaw sa pahulay. Na Hebrehanon 4:8. Kay naghisgot man og laing adlaw sa pahulay sa to pa dili na tong una. Kay lain naman mao na diskubriho na to. Oh. Dayon natoy sabadista nga niingon siya nga gibilin man ang Sabado. Nya nganong inisdan man nato na nga gibilin man ang Sabado, Hebrehanon 4:9 na hinumdum po ko sa debate gi-argue po ni sa akong higala. Now niingon ko nga kanagong pulong Sabado dili na siya sabton kanunay nga Saturday. Di man na.
Sabado, sabton po na nato nga pahulay o rest. Ato nilang inanion paghulag, pag formula ninyo. Kung mo gamit o grammar. Kung mo pasabot ganitag 70 of the week, kanang letter S diha, atong i-capitalize, di ba? Yung ka. Sabado. Kung 70 of the week atong ipasabot, ikapito kaadlaw sa semana, atong ikapital ang S. Mo nang mayroon tag capital S, A, B, A, D, O. Sabado. Kung ikapital na to, mugamit ta og grammar, mo pasabot na to 7th day of the week, kung Saturday. Pero kung small letter lang na to ang S, Sabado. S-A-B-A-D-O. O. Dili na to i-capitalize ang S. Sa ato pa, ato lang na siyang sabton nga pahulay. Rest. Unsa may kalainan anaron? Unsa may kalainan sa capital S o small s sa pulong Sabado? Ang capital S sa Sabado, sa adlaw nga Sabado, ikapito ka adlaw semana, Saturday. Pero kung i-small s na to na, may mong sabto lang na to na siyang pahulay o rest. Sabat, rest. Oh. Nakaroon kong pahulay tag Domingo. Unya kay ang pahulay mo man na Sabado. Sa to pa, ang mga Katoliko o mga Protestante nga niawat pod, kung pahulay mig Domingo, mao na among Sabado. So na mo supaka nga naa gihapoy Sabado. Kay naa man gihapoy pahulay. Kanang adlaw sa pagsimba. So kanang Hebrehanon 4:9 nga niingon nga gibilin sa Dios ang Sabado, but pasabot gipilin sa Dios ang adlaw sa pahulay. Ug unsa nang adlaw na sa Hebrehanon 4:8 lain na. So unsa man ang lain na ang atong key factor ana dili noon siya specific yun nga gibalhin sa kana bang litra por litra gyud wa man giingon nga gibalhin gyud sa Domingo, pero gipasabot lang implied. Kay naghisgot man og Lord's Day sa pinadayag uno Diyos nga nadiha kuno sa espiritu si Pedro. Si Pedro ba to? Dili, si Juan day. Si Juan, nag-ingon siya nga nadiha kuno siya sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Nya kay balo naman ta nga kanang Sabat, iya man na sa Ginoo. So mahimong sabto na to nga Lord's Day po ng Sabat. Di ba? Pero sa mga Hudiyo na. Pero ang pinadayag uno Diyos nga nag-ingon si San Juan nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, dili man kuno na sa Saturday. Diha mo wala nakabantay ang mga Sabadista ana. Nga kanang Lord's Day nga gisgutan ni Juan nga nadiha kuno siya sa espiritu nga ang bot pasabot ana sa exegesis pag-ingon niya nga nadiha kuno siya sa espiritu bot pasabot nagsimba kuno siya. Mo nang nay mga pipila ka hubad sa Biblia ako sa balay. Nga niingon si Juan nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Unya dili kuno na Saturday kay sa exegesis kung Saturday pa ang common yun nga gawion nga pulong ni Juan Sabat. Kay mao naman ay naandan basta Saturday gani 70 of the week tawgon yun nagsabat kay mao naman na ang tradisyon na andan nga kanang Saturday way laeng itawag ana Sabat kay mao man ay Sabat sa mga Hudiyo. Pero ngano kunong gilahi ni San Juan pagtermino? Nganong gilahi niya ang termino? Wala niya gamita ang pulong Sabat. Kay buot kuno ipasabot, dili na kuno Saturday ng Lord's Day diha nga nakita ni San Juan sa iyang pagsimba. Pinadayag uno Diyos. Pag ingon niya, nadiha ako sa espiritu o nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unsa man ang adlaw sa Ginoo ang ipasabot diha? Now, kung magtuon mong church history, basahan ninyo to, i-search ninyo. Dunay nahimong disipulo si Apostol Juan nga gihinganlag Ignacio. Kali mga Protestante ani nga mga scholar mo uyon sila ani. Nga naay nahimong disipulo, wa na noon is Biblia, wa na masuwat kay wa man punta na nasuwat, di ba? Si Obispo Ignacio nakahisgot siya nga dili na kuno ang Sabat nga bot pasabot Saturday kundi ang adlaw na kuno sa pagkabanhaw nga gitawag niya adlaw sa Ginoo. Sumo nang makaingon ko nga mo corroborate kay kung moadto ta ni Ignacio nga disipulo ni San Juan ang adlaw sa Ginoo dili man Saturday.
Domingo man. So, mo corroborate, mauyon sa interpretasyon nga Katoliko nga ang gipasabot sa pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Kay ang iyang disipulo nga si Obispo Ignacio mao mo po'y gisugilon. Di ba? Bitaw og magsinuguristahay ta dito gyud ko maminaw ni Ignacio kay disipulo siya ni San Juan. Nakita gyud sa San Juan nanudlo personal. Whereas si Ellen White pasaylo apos pag-ingon, wa gani kakita, wa gani kadungog sa bisag sa hagaw-haw na lang stingog ni San Juan. Pero si Obispo Ignacio nakita gyud niya harapan nga nanudlo si San Juan. Na? Nga kana ko nung adlaw sa Ginoo, Domingo na. Lahi po itong adlaw sa Ginoo sa mga Hudiyo nga Saturday. Watay lalisa na kay Lord of the Sabbath man po ang Ginoo. Di ba? Pero ang pinadayag 1:10, Domingo na. Niya, kantong Isayas na, wa na ko'y higayon nga matuki tong Isayas sa 66, di 17 o kanang 23 nga kay sa exegesis ko nga Katoliko sa New Covenant interpretation dili na parehason sa daan kay bag-o naman katong mga mahugaw ditong gidili nga gipasabot mudagan ka diri sa pinadayag mga kuana mga katong mga tawo na nga nagbuhat og salawayon sama sa mga political leaders nga wala musunod sa Christianity sama ato mga pagano. Kay ang mga tao nga kuan gitawag na sila langgam nga mahugaw. No, kana ganing word nga langgam gigamit po na pagpasabot sa tao. Ang New Covenant interpretation anang mga mahugaw nga gipasabot nga glikaya nato mga buhat na nga daotan. Dili na tong katong literal nga hayop na wa na ko higayon na then kana pong adlaw ipapahulay nga naa gyapon sa New Covenant ang buot pasabot ana diri na ni Jesus Christ kay si Kristo mao matong pahulay. So unsa ang pahulay sa Christianity ang adlaw sa pagkabanhaw mao na ang fulfillment. Mo bitaw sa Catechism ang New Covenant Sunday, Lord's Day, gitawag na siya fulfillment of the law. Dili na siya pagguba sa balaod. Murag nahangin ko, wa kaya na ako ma-explicar og ayon ni nga importante kaya ni siya. Sa sunod Domingo na lang kay wala taigong panahon. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ang baho sa sinina, mintapot, humot pa ba, kag-downy. Ganahan ka mo pa tuol, humot pa ba, kag-downy. Downy with Dio Power, ang tubag-ana. Karoon na ana Dio Power. Humot Downy ang sinina, imo. Downy